Sa sinugdanan pa lang sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, iya na ginang gihimong tema nga matapos gyud ang tanan. Kining mga nindot nga atong nakita, way usa ka bato nga magpabilin sa iyang nahimutangan. Sa tan-aw ninyo sa ato rong simbahan, nindot o bati? Mabungkag ra gid ni. Moabot ra yung panahon nga mawa ning tanan. Lingiyay mong tupad. Nindot og naong o bati? Nindot? Malata ra gid na. Wa gyoy mahibilin ana bisag usa ka buok pilok. Bisag usa ka buok buhok, mga tangtang gid na tanan. Oh. Tuod ay kag magpabili na. Bisag unsaon nimog inom og tambal, bisag unsaon pa nimog pamintin, kunuhay anay mong lawas, hala exercise gyud, mawa ra gid na sa madugay sa madali. Ug mausad nay mahitabo sa kalibutan. Nakaron ang pangutana, mahadlok ba ka o dili? Kinsa dinhi ang nahadlok nga matapos taas ang kamot? Nahadlok ba nga matapos taas ang kamot? Istoryahe. Kinsa dinhi ang gusto nga masakit og cancer stage 4 taas ang kamot? Oo, wa malagi ni isa. Unya, mga ingon ana ta ka mga bakakon. Sa tinud anay, di ka mo isa sa imong kamot kay nahadlok. O kining kahadlok, maoni ang dakong babag nga dili ta ka maong moatubang sa kamatuoran. Mo nang purting daghanang bakakon karon. Dilingay mong tupad. Ina bakakon sa ka. Ina ba? Ina bakakon ka. Nawa sad mulingi. Mo na nga si Kristo naingon siya dire, matapos gining tanan, inigabot na sa mga sinyalis or mga signs na hapit na matapos sa maaning gubat, gutom, kamatay, linog, away, pagkabahin-bahin, mga sanay nga na ka na mga signs nga makahadlok nga mga signs, moabot na gini sila matud pang Kristo, ayaw mo kahadlok. Ayaw mo karatol. Relax lang. Yan, saan man aron di ta mahadlok, mo focus kita sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kanara gyud. Anang inigingos Ginoo kun tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, tumana na. Di ba inigabot sa kagubot, mag-away na ning atong katawhan, moabot yung panahon dunay mo tamparos nimo, moingon dayon ka, okay ra, nangandam na ko ani. Di ba? Pareha karon hitabuan ang ato diha ro mga government officials na naman sila yung mga gitawag og away diha. Tinamparusay naman na sila diha. Words lang o sa ilang gigamit. Ana magtamparusay og aktual. Pinatyanay naman na sila diha. Sige nagpinatyanay pero words pa lang. Words pa ba? Patay ko no sila. Unsa may buhaton na to? Mangandam na tandaan. Giing na nagutas Ginoo. Sana? Pasaylua ang nakasala og kapito. Kung dunay tao nga mudaot nimo, basli siyag pag-ampo. Di ba? Napadyoy giingon, conquer evil by doing good. Di kung kita usa ta ka Kristiyano, usa ka magtotoo, di na ta maratol anay. Kanabitang reportan ko, padir, gibas ka sa social media, na ay daghang ning kuani mo, ning saway sa imong giwali. May orasad ko nga, bulahan kamong mga gilibak, gidaot o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Di ba na yung Kristo? Naman na sa 8 Beatitudes.
paglipay kamo kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Kay kani akong giwali dinhi. Naningkamot man gyud ko nga ang kabubutos Ginoo mo'y akong iwali. Nya naman gi masakitan. Kristo gani nga perfect itong iyang pamaagis pagwali. Kay wa gito siya isa gilansang magani sa cross. Kani na bang nagwali karon nga 14 daghanang saa ni. Di ba? Lain na sang lingi si mong tupad. Ang di mo lingi, iya siyawa. Ing na, okay ra kag dauton. Ing na ano ba? Okay ra kag dauton. Wala. Hindi ka okay. Patay ka diha. Daghan na to. Gusto gyud nga daygon. Daghan na to. Gusto gyud dili masakit. Gusto gyud nga way kasakit. Gusto gyud nga dili mamatay. Mga sayop ni siya nga mga panghuna-huna mo nang giandam tas Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa gibutang diri nga naa gid ay suguon nga mga anghel ang Ginoo aron tapuson ang kalibutan, galabon, anihon. Pero dunay duha ka klase sa butanganan inig-ani. Dunay kalayo na adto dito iiksa ang mga way kapuslanan, ang mga sagbot. Nya doon na sa ikamalig nga adto tigomon ang mga uhay sa trigo, ang mga mabungahon ba. Karon bitaw sa kagubot sa atong kalibutan, kanunay gid silang magsigig hisgot aning balaod. Balaod ba? Mao na nga ug di ka makontento aning balaora, mangita kag laing balaod. Importante kaayo ang balaod. Pero ang labaw sa tanan mao gyud ang divine law, ang balaod Dios Ginoo. Kana gyud magsigitag himog mga balaod dinis ubos, makatabang gid na siya. Pero kinahanglan gyud nga balaod sa Ginoo. Mo nang ako lipay kay ko bisag gamay ra jud kay ko nahibaw-an aning atong Philippine Constitution. Unsa mo ito existing Philippine Constitution 1987 no? 1987 Constitution. Unsa gito nay starting line sa atong preamble? We the sovereign sunod. Mas gamay pa man imong nahibawan. Ako sukat pag yun ko sa una, pag kabati na ko ana, di gina na ko kalimtan kay mga Katoliko manggutagod. Nya ang atong nasod, Katoliko man kayo ni, or Kristiyano man kayo ni, mga 80-85% Christians man gining atong nasod. So far, ambot ka karon o baka malusnog maayo. Gibutang gina diha, imploring the aid of the Almighty God or divine providence. Ako pasalamat kay kuana kay nanukad yun ang atong Philippine Constitution imploring the aid of the divine God or imploring the aid of Almighty God. Kanindot gyud ana kun ato lang gyud na siyang ano bang tumanon ba? Mo nang moingon jud ko karon kamo naggubot naman tag maayo. Kitang mga tao, kitang mga nakalampos og eskwela, labi na gining mga nag-eskwela nga mo protect sa atong konstitusyon. Please revisit. Unsa may gahom aning atong Philippine Constitution karon masulbad gining atong problema. Masulbad oy. Apila ng pagbaha sa atong palibot og magbagyo. Sulbad gid na basta lang atong kanibang pahimugatan og seryosohon natong tuman ang atong Philippine Constitution. Kay maminaw gud taning atong mga leaders karon kung sila lagi itong paminawon maglibog na ta. Maglibog ta. Muna nga ako malipay ko na ipipila na itong mga leaders nagsigig ingon
Basahang konstitusyon. Panalipdi ang atong konstitusyon. Isalikway ng mga tao nga wa na magtuman sa atong konstitusyon. Di ta mutuman ang mga tao nga di na kamaong mo protektar sa atong konstitusyon. Kay kani magong atong Philippine Constitution mao ni maghimo nato nga sovereign people and united people. Kana lang gibutang des constitution nga maghimo kuno tag humane. Sa tangan? Humane society. Just and humane, just and humane society. Sa ito pa nakasintro sa hustisya. Mao nang gahimo dayon tag tulo ka branches sa atong government. Kung sa man to'y tulo ka branches, executive, legislative, judiciary. Kung sa man sila, mga check and balance sa atong balaod o sa atong mga operations, check and balances. Karon naghanak ni Akyos nga gimonopolize kuno sa usa lang ka branch. Dunay usa ka branch nato karon nga niak na sad siya as if it were the other branches. Maglibog na ka kinsay executive, kinsay legislative o kinsay judiciary. Unya unsaon na nato? Balik ta sa konstitusyon. Labi na ginang gibutang diha nga kita kunong tanan mo enjoy sa equal exercise of our Bill of Rights. Ninduta ana nya diay uban diri giyatak-yatakan, diay uban diri gihagkan-hagkan. Naay ato mga gipang pili, gipang sweldohan nga maogi mo protektar sa atong konstitusyon. Yanuhon lag insulto, yanuhon lag oppress ang usa ka tawo nga wa nila mauyon in obedience to the order of the persons they like to obey. Hay naman equal exercise of Bill of Rights diya. Protection of our Bill of Rights. Balik tas konstitusyon. So, konstitusyon sa atong pagtuo, mao ang Bible. Mao ni ang pulong sa Ginoo, ang Ebanghelyo. Matod pa gani ni San Pablo, naa gani mo usab anang Ebanghelyo, bisag kami pa'y mo usab, bisang pag-anghel pa'y mo usab, i-curse ng tawhana. Muna, doon na sa gani mo usab sa itong konstitusyon, muragwa na iklaro, let us curse that person. Ano man? Imploring the aid of divine providence. Wa na siya magsunod sa divine providence or divine guidance or wisdom. Nagsunod na siyawa. Curse that person. Kaning Ebanghelyo nga nagingon, higugmaa ang imong kaaway, kinsa ninyo dinhi ang mutuman gid ani ta sa kamot. Aron di mo ma-curse. Sige na. Gusto mo ma-curse? Ako, tuman ko ani. Kamo, tuman mo. Mo na, hunungan na ng away. Unya, kinaaman na sa atong konstitusyon nga, imploring the aid of divine almighty. Hunungon ta na ning away, magsabot-sabot ta. Magpaminaway. Dili magtinulisukay. Di ba? Naaman sad na sa atong Ebanghelyo nga, higugmaa gitong mga kabos ang labing ubos, higugmaa og alagari ang labing ubos. Kinsa ninyo dinhi ang mutuman ana tas kamot. Ma-curse gid mo ang moingon di ko. Ana. Sa ato pa ang labing ubos na turon tukuranan man atog balay. Sa ato pa magsige kitag palit og CTU-MM. Ani atong slot, no? Sige, ako mong tagagamayng update ha. Aron sa mo makakita. Salamat sa nagsigig palit. Ang atong CTU-MM na natayhalin nga 55,172 ka slots, 14,828 slots na lang yun ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ani.
nakatuma na mo sa atong divine constitution, serve the least ones. Ang ato sang SBF dag, ibayad tani sa atong mga contractors, manhuman na gamay kayog halin. Tag 500 pesos ni, naapay 15,549 ka slots na available. Ako lang yung pagahisgutan, kay 40 na tong tigom sa kwarta, kanang inyong kwarta, kaning atong kwarta, sige tagtigom para sa atong kaugalingon, pagpanindot sa atong balay, pagpanindot sa sakyanan, pagpanindot ang atong higdaanan, kanang mga gadgets nato, sige gitag panindot, siging tanaw anang bank account nga dagko na kaig na pundo kadiha, siging kwenta anang imong assets nga nindot na kayo kay bilyon-bilyon na, for what? Matod pa ni Kristo, why usa ni ining bato nga ibilin, matumpag ning tanan, mahanaw ra ng imong bank account, mahanaw ra ng imong balay, mahanaw ra ng imong mga beauty diha, mga gadgets nimo, mahanaw ra na. Unsa may di mahanaw? Ang imong binuhatan. Because at the end, after this life, kay mga matay man kita, hukman ta sumala sa atong binuhatan. Wa gilain, kana ra gyud magpabilin. Di na mo hukom ikaw nindot makagsakyanan, tag 23 million man na imong sakyanan, bulletproof pa gyud, ari kas langit. O pag gani siguro insaki ng imong sakyanan padong sa impierno, tanaw na to, di ba na matunaw dito sa kayo sa impierno. Ano? Ikaw kay nindot man kay kagnaong, gastuhan man ginani mong imong naong og maayo, halari kas langit. Wow, dili oy. Kay gabot na to dito, malata na ng imong naong. Sige, last na lang lingi sa imong tupad be. Lingi na di na ko mawili nimo. Ina din ako mawili nimo. Ina. Unsa naman imong buhaton? Di naman ka mawili niya, din amang ka ma-attach niya. Ing na lang siya. Gikan karon, din ako mawili nimo, mahigugma ako nimo. Ana. Kay kana manggong taong nahigugma will always sets free the beloved. Dili na siya possessive. Sets free the beloved. Nya unsaon man nimo paghatag og freedom ang imong beloved? According to God's constitution. According to God's way of freedom. The freedom to do good. And the freedom to hate evil. Mao na siya tinuod nga freedom.